kahadlok sa Ginoo nagsinultihay og ang Ginoo namati kanila, no? Dunay Dios nga magapatilinghog sa atong pagsimba karon. Dunay Dios nga nagapatiliwala diha sa atong mga gihimo karon, no? Hallelujah. Salamat sa Dios nga nining kabuntagon. Giusa ta sa Ginoo migsoon tumong og tuyo aron pagpasidungog kaniya. Dunay giingon ni Apostol Juan migsoon sa 11 bersikulo 52 aron pagtigom, niyo? Pagtigom o paghiusa sa nagkatibulaag nga mga anak sa Dios. Gitigom ta ni Dapita tumong og tuyo, dili tao may nagbuot ani nga gitawag ta diri aron mga lagad ta musimba ta ni Dapita, kun dili plano gini o kabubuton sa atong buhi nga Dios. Dunay gingon sa unang Korinto 1 bersikulo 9, kasaligan ang Dios nga nagtawag kaninyo aron maiusa sa iyang anak si Jesucristo, no? Muna ni ang kita karon tumong og tuyo atong pasidunggan, pasalamatan, simbahon nato ang Dios diha sa espiritu o sa kamatuoran. Dili nato makita ang Dios pero naglaom, nagtuo ta nga naa ang Dios, ang presensya sa Ginoo naa sa matag usa kanato. Hallelujah. Atong awiton, unsa atong awiton? Ikaw brad, unsa atong awiton brad? Pagsugod. Atong awiton di sa Ginoo, pasalamatan ko karon ang Ginoo. Amen. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan na naamon ko. Bisan pa sa akong kasakitan, iyati man niya ako unsa man ang ibaros ko sa Diyos sa mga kaayuhan nga naamon ko. Dili ka bayrag sa salangit o rawan, ang kinabuhi ko ihanan ko kanimo. Nakaroon na unta kong kahulog, habang isang na mo ako, o Ginoo. Pinahagi sa akong mamaway patubay, sa kagulanan ilipay mo ako. Hallelujah. Unsa man ang ibalos ko sa Diyos sa mga kaayuhan nga naamon ko. Dili ka bayrag sa salangit o lawan, ang kinabuhi ko ihanan ko kanimo. Sa panahon nga ako namanmanlong, sa kinabuhi ko ihanan ko na kini sa Ginoo. Bisan pa mga butang nga naamon ko, unsa man ang ibalos ko sa Diyos sa mga kaayuhan nga naamon ko. Dili ka bayrag sa salangit o lawan, ang kinabuhi ko ihanan ko kanimo. Dili ka bayrag sa salangit o
sabi ito, naghatag og unsay akong ibalos sa Yes, Ginoo. God. Amen. Ingon ni Salmista David Megson, unsay ibalos ko sa Ginoo tungod sa tanan niyang kaayo, no? Praise God. Wala nga usa ka butang pagpahinumdom sa matag usa kanato, Hallelujah. matod pa ni Apostol Pablo Megson, Amen. busa hangyoon ko kamo mga igsoon. Tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, kanang ingon nga diri Megson, ihalad ta ang atong kaugalingon, no? Usa ni kiyo pagpahimuot sa Ginoo. Praise Sa God. atong pagsimba. So Amen. pa sa Biblia, no? Atong ihatag si Sir Baning pagampo sa atong pagsugod. Salamat Ginoo. Anya Amen. kami ning balay nga lampuanan. Yes, God. Aron pagsimba sa espiritu Amen. sa kamatuoran. Hallelujah. Ginoo, nagampo kami nga ang tanang mga pulong nga gihatag kanamo. Amen. Ginoo, ikaw magahatag kanamo sa pagsabot og mga pulong nga gikan Amen. diha kanimo. Amen. Salamat Ginoo, ikaw magapasaylo sa mga kalapasan Amen. diha Amen. Kining tanan among gisalit sa Hallelujah. ngalan ni Jesus nga among manluluwa. Hallelujah. Amen. Praise